Kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Maigsoon atong saulog karon ang paghandom sa mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Ug aron maandam tas pagsaulog nining misa uban sa mahal nga Birhen ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang mga Israelita migikan sa Rameses paingon sa Sukot. Mga 6,000 katawo sila, walay labot sa mga babay ug mga bata. Nagbaktas sila. Mikuyog usab kanila ang usa ka dakong panon sa nagkalain-laing mga tawo ug daghang mga karniro, mga kanding ug mga baka. Nagluto silag pan nga walay patubo sa minasa nga dala nila gikan sa Ehipto. Wala kini kabutangig patubo kay giabog naman sila sa mga Ehiptohanon ug wala na sila'y panahon pag-andam sa ilang pagkaon. Ang mga Israelita nagpuyo didto sa Ehipto sulod sa 400 ug 3 ka tuig. Sa pagkatapos gayud sa 400 ug 3 ka tuig, mipahawa sa Ehipto ang katawhan sa Ginoo. Gabi kadto nga nagtukaw ang Ginoo aron pagdala kanila gawa sa Ehipto. Busa ang maong gabi gihalad ngadto sa Ginoo sa tanang kaliwatan sa mga Israelita. Nagtukaw sila sa maong gabi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo,
kayang iyang gugman nagalungtad sa kahangturan. Siya na hinumdum ka nato sa atong kalaot, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. O giluwas kita gikan sa atong mga kaaway, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, nga naglaglag sa mga Ehiptohanon diha sa ilang mga panganay, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. O gipagula niya ang Israel gikan sa ilang kinataliwadan, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pinaagi sa gamhanang kamot ug sa binakyaw nga bukton, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, nga nagpikas sa dagat nga pula, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Og nagdala sa Israel latas sa iyang kinataliwadan, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Apan mibanlas kang Paraon ug sa iyang kasundaluhan, kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Unya nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagkadungog ni Hesus niini mibiya siya ngadto niadtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon, ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni mosinggit ni mohimo siyag masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion
ang bawog nga bugang ni palungo niya ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo nagtug-ani sa batasan sa manluluwas. Ang ato ding manluluwas, una niyang batasan, sulugoon. So dili pwede nga mo kuanta, mga ambisyon ta nga makaluwas sa atong isig katao, basta dili ta mahimong sulugoon. Kamo, gusto mong muluwas sa inyong pamilya? O pagpakasulugoon sa imong pamilya, mo na'y una gyong requirement. Di gyud ta makaluwas, basta di ta mahimong sulugoon. So kung ang pari, gustong makaluwas din sa parokya, sulugoon gyud siya sa parokya. Siya ay mag-map, siya ay magkanaganing limpyo aning mga lingkuranan. Ana, di ganin nabuhatos pare, di maluwas. Niya, gibuhat na sa pare. Mura sa mong kakita na. Kusog kay mong ulo-ulo, no? Kana bang, ingon rin, gibuhat. Kapoy ba yan? Ibitang joke na. O niya, sa inyo sang balay, kamo mga ginikanan, gusto mong muluwas sa inyong mga anak, kinahanglan nga inyo gyud silang alagaran, dili punayag sugo sigyag kasaba. Unsa ang pagkaluwas ana nga ang unang requirement mahimo gyud tang sulugoon mo na ingon ang Ginoo diri, ania ang akong sulugoon. Tanawa si Moises, naglakaw sila ngadto sa Ehipto, nag-alagad siya sa mga Israelita. Siya mo'y nagdaan nila. Siya mo'y nangitag paagi, asa sila agi, unsay ilang buhaton. Syunan ka atong naulipon sila. Awdi, hinong ito tibok tuig, pero nasugod sila kaulipon dito, katong bag-o na ang hari sa Ehipto. Ning abot gud sila og 430 years dito sa Ehipto. Kita, mao man balik-balikon sa mga sociologists o ubang mga kanibang mga patriotic nga mga Filipinos ba nga ning tuhop nato ang kultura sa mga Espanyol tungod kay giulipon ta nila, gi-colonize ta nila sud sa pila to ka tuig? 400 years. 400 years silang gakupot sa Pilipinas. Sila'y pangulo. Ambo tong tinuod ba, pamsad mo matao ato. Matao na demo day. Wapa wa mo kaabot. Dito bitag ko sa atong chapel sa Antugop, nagmisa gahapon. Ako din giingon dito, unsa maning Antugop? Unsa man ni siya? Tao, butang o unsa ni siya? Kahoy na pa dir? Nakuhay man siya, wa na dire. Nako kinsa may unsa man ignaong ning Antugop, dako nga kahoy, ligon o hoyang isa wa gid mi kaabot ana pa dir. Katon kinatigwangan ako, ikaw manang, ikaw may ko din sa wa jud ko kaabot ana. Nako din ata mo misahan sunod ha, basta dili mo magtanom dinhig Antugop. Nya daghan man kay ditong lubi kay mito, nako pili lang mo ana, kay mito ba lubi ba inyo hingan din kay kahoy mo ka din na. Dili ta. Antugop lang yapon to. Pero ang takaybaw na 400 years, naman na sa history, naman sa istorya. Pero, ang importante nga makaluwas ta. Muna, naluwas gito ni Moises, gikan sa kaulipnan. Kanisang atong colonial mentality, maluwas pa kani? Kanabang, murag para natong mga Pilipino, no, kadaghanan na to ba? Murag lipay, kaayo ta, kung kamaogitang mo in English. Pero murag bakya kay paminahon nga may kitang mo Binisaya, may kitang mo Tagalog.
Hastagod ang mga graduate nato karon og college, pabasahon nato diha sa panahos misa kanang mga patay ana sa unsa man Father English Cebuano ko. Cebuano ay dili ko kamao Cebuano no. Kay hapakos magambahan. Graduate og college, di ka mo mubasag Cebuano, ni ang among istorya Cebuano. Naunsa? Okay lang ng grade 1. Kay ang grade 1, kamo mo istorya og Cebuano, di man kailag unsa ng A, B, C, D, E, F, G. Graduate kag college, nahuman na nimo tanang alphabet, di ka kamo mo basag Cebuano nga atong pinulungan nga istorya gitag Cebuano, pagkayo nimong ibalik sa grade 1. Unsa may imong gitun-an? Colonial mentality na nga naman inigkat-o na tong Cebuano ang atong basahon pulos English, ang atong tan-awon nga salida pulos English, mao na karon maminaw tas mga bata mura na tag naminaw no atas Amerika. Ika nga nung nakat-o naman ni English mga bata nga ni amnis bukid, ni amnis suok mo ni kistanan, ang gipatan-aw sige English, ipapaminaw yung maayo, tudluan pag yung mga ginikanan og English. Why are you... Nga nung inyo nang gibuhat? Nga nung inyo nang gibuhat? Gusto mo inyong mga anak din ang magmahal sa atong Cebuano nga pinulungan o sa atong lugar nga Cebuano? Mo Cebu? Mauna ini graduate og college ang una-una abroad. Di na mo mga lagad dinhi sa Pilipinas, unsaon pagkaluwas sa Pilipinas ug wa nay mga Filipinos nga mag-alagad sa Pilipinas. So service mo gi unang requirement sa usa ka manluluwas. Gilingian ay mong tupad. Hingna luwason ti ka. Sige, ing na. Luwason ti ka. O na, luwasan ni rong atong kahimtang ha. O na, luwason nato mag-alagaray ta. Ikaduha nga gisulti diri. Ako lang pick upon ang pipila no, nindot. Dili niya balion ang nagbawog nga bugang, dili niya palungon ang nagkaawp nga suga. Ang manluluwas di ay muayom-ayom aron mabuhi pagbalik, dili niya tiwasan. Kung ang imong bana hubog kaistanan, gawandag-wandag na, saman tiwasan o agakayon? kung ikaw asawa nga gustong muluwas sa imong bana, ayaw tiwasin. Agakaya kay wa na intawon galisod naglakaw hasta gani pagpanukod wa na siko na itukod mo na pertindaghan na intawon buling diri ana agakaya ana kung ang imong anak di gyud mo pahiyom kay gasigig tutok anang cellphone sige wa gi pahiyom ana gyud ana moagi ka trigger gyud ana wa nakamatngog kinsay naa diha unsa man kasab-an o tabangan nga makapahiyom in town. Kung imo nang ikaw naw nimo nanalagin anang cellphone. Unsa man ka diha? Wa na lang jud kay pakialam dinhi. Mo samot gyud na daw kasirado may pamatyo dinhi, may pamatyo. Ana. Ayaw tiwasi. Papahiyom ba? Kay wa na in taon awp nakignaw. Ana. Nya ko nang pari gayaw-yaw na. Hulgi lag kuliktang urang-arang. Mabliang naon. Ayaw sagtiwasi ang pare mo samot na ginogyaw-yaw. Ana, kamusan inyo sa nung papadlong sa nung mayo. So ana ba, ayaw tiwasi. Atong ibalik ang iyang kadasig, ang iyang kinabuhi. Para kung na imong anak nga ulis inyo, mabdos na. Niya 20 anyos or 16 anyos, nag-eskwela pa, mabdos na. 14 taong hilak mabdos ko tamparos dayon buang ka pakauaw kang animala ka ana imong gitiwasan gahilak na gani na yang anong nihilak man kay ang nag tukhang niya wa na sa diha no gibiyaan na mura siya kana bitang magbuwad tag gani-ganing sa una kanang kasahos wa ang kasahos kakwa mo ng kusahos wa na kasahos. Oh,
ithan mo na sa mga lagong diya yung apuyos ana ba binlan magkagaw na yung mga buangon kayong laki ako ana hapit sa ko ana sa una pero kana kapugong pugong sa gamay anang ithan ba nya man biyaan magilak-hilak na og imong kasab-an ikaw gabitay na nas habol bitay na nas pisi ayaw tiwasing ana amo na siya ayaw tiwasa niya ikatulo nga buhaton sa manluluwas ba dili siya maghimog masaba nga pakigpulong di siya magsaba-saba hilom lang ana una kanindot unta ang ato ba mga politicians ba nga gustong mudagan aron muluwas sa Pilipinas niining bumaabot nga eleksyon kuno ana ba no butarin ninyo kadtong dili magsaba-saba katubang dili mangumpanya portimpildiha siguro no mao na ang ato dinhi atong style unsa ang pagkaluwas dinautay gyud dinautay sige yung dinautay ang kaugalingon daygon ang iyang kontra dauton mao gini atong style ambot kaming mga pare wa basag kami ana magdinautay wa mi magdinaotay kamo ra gyud makahibaw na kay anha mami manabi ninyo unahag pangutana ang sekretary dayon katong driver ana ayaw nini ang nanimba kay di man ika matngon katong yung sikits pare sekretary driver mga kanang kuyog-kuyog pare ba pangutana wa ba siya manaot kusog itang manaot i-post pag yung Facebook pation kang maayo diha sa social media saba kay tastanan gubot kay tastanan unsaon pagkaluwas ani nga ang manluluwas di ay hilom nga nagtrabaho mo nang ningos Kristo diri sa atong ebanghelyo ayaw gyud mog panabi ayaw mog panabi hilom lang pero siging trabaho siging ayos mga masakiton siging papahawa og mga yawa oy kita ganahan magdabandilyo gyud kaayo ana mabutan na dinhi malipay kay ko sa ato mga donors kay nakat-o na gyud dagko na kay ning kantidad ilang ipanghatag niabot na kunig 38 million ang ilang donation pero kasagaran og tanan gid nila moingon gyud Father ayaw gyud isulti Father ha ayaw gyud kog isulti ako nga ha nako pagkanindot congratulations mga donors kay nakakat-o na gyud mo anang pagtabang nga dili kinahanglan pang iato pang isang yaw tabang lang siging tabang naagoy ato din nga kapila na kana sobra nas ka 20 ka siging hatag siyang donation dagko ra bagyod di gyud magpasulti gipugos na gud kog maayo sultihi lang ko sa imongan para do na mi diri monitoring palihog lang taon sultihi mi di lagi na nako isultis kadaghanan pero naagi usaron nagasigi pagyughatag sige yung hatak hapit kada buwan na problema man gyud natong treasurer kay di man gyud mailhan iya man iditsog deposito sa ganing kuan ba account makita naman lang nato didto wa gyud di gyud matrace unang pagkanindot pero ang Ginoo nakakita sa inyong gibuhat mao na ang namalit sa atong hope and opportunity congratulations nga naman, jutay na lang nahibilin. Niya, wagi na sila magpahibaw. Sinan kaning gikan sa 5,000, nahimo, nakahali na tag 4,603. Wagi ni magpahibaw sila. Ang nahibilin, 397 na lang kaslots. Huwag na ay mo pakyaw, ano niya, di magpahibaw, langit na yun. Bitaw. Niya, ang ato sang St. Vincent Healing Strength kaning tag 500 mani gikan sa 4,000 nahalina na tag 3,390 610 na lang nahibilin ka slots wa gyapon ni magpahibaw karon nagpa-pledge ta aning atong gitawag divine power and sumpay ato salvation para ni sa atong ibayad na ng atong gipalit nga generator naaday ning pledge ning abot na og
19 katao. Nya 180 ray atong gikinahanglan. Nya mao gihapon, moingon gyud sila, ayaw lag i-announce pa dirha. Ana. Abot nag 19. O di ang pangitaono na lang nato 161. O sige, pledge na mo diha. Di lagi na namo isulti. Isuwat lang namo inyongan o inyong cellphone number o inyong Facebook Messenger account. Aro naman og pananglitag malimot mo sa inyong pledge ato dayong tiksan. Di lang nato isaba-saba. Tiksan lang mo nga musta ang pledge ana. Nya karong pizza 31 naamantay sugod naman tagbayad karon 31. Ang ato pang gikinahanglan unta 30, ang ni pledge pa tulo pa kabuok. So kuwangan patag 27. So magampo ta nga nauntay muhatag aning 27 katag 5,000. Aron nga mahatag nato, mabayad na nato ngadto. Karong pizza 31 mo atong siguroon kay mo nay una tong bayran nya sunod na sad August 1 to 15. Ana nanay duha. Ana ang daghan-daghan kay layo pa man October 1 to 15 ang last nga bracket. Nanay 8 nga ning pledge. O di nga risan mo sa kwan July. Bitaw nga igsoon. Ako lang ning gipanghisgotan tungod kay kanibang pagluwas kaning pag-alagad mupasar ta aning at least aning tulo ka requirements nga mo'y gipuy-an ni Kristo, gisunod sa mga santos, gisunod sa mga propeta nga nagluwas sama ni Moises sa katawhan. Unsa toy una? Magpakasulugoon gyud sa imong gustong luwason. Ikaduha, ayaw tiwasi ang nag-ilaid na in tao, nag-antos na nga tao, ayaw tiwasi. Ang taong magulanon or masukanon, ayaw tiwasi. Ikatulo, ayaw pagsaba-saba, ayaw paghimog kasaba, hilom lang nga pagtrabaho. Munang sa atong simbahan, ang simbahan hilom nga nagtrabaho, ang simbahan nga nagsaba-saba, ang mga leader sa simbahan na kusog sa gayong manaot, kusog sa gayong mo kontra o iyang isigkataw, dili na makaluwas. Muna kaming mga pari, di gid mi mo kontra. O ikamo kontra partido mo, dool mo pari, palit mo slot, okay ra gyud kaayo. Pulo sa ginadawaton. Di masana mo isulti, so di rasan mo magkaaway. Haron kaming pari, center of salvation. O nana. Pero kung magsugod akong ingon nga kana siya dili na angay butaran tungod kay siya nana ingka prophetic man apader. O lagi prophetic. Pero nipasar pa na sa kang Kristo nga style, basigwa na. Pwede ko musulti kami mga pare, unsay mga kahiwian nga angay natong koreksyonan sa atong mga leaders, apil na sad ko. Kaya moingon ko nga ang mga leader nga mga korap, kinahanglan nga dili nato suportahan, basin sa daigdunay korap dinhi sa simbahan nga leader. Ana no? Kana bang ang tanang kolekta adto ra gyud isod sa bulsa. Sayon ra mo na ilhon ang korupsyon. Ako ning balikon ha. Inyo laning testing ba. Unsaon pag ila nga naay korupsyon? Kung ang leader gani muasinso dayon, unya ang mga constituents, ang iyang mga members nagkalisod, kana nanay korupsyon. Simple ra gyud kayo akong tan-awan. Kay kung ang leader dili corrupt, iya man ang i-distribute ang mga benefits, ang bulyong sa ilang wealth sa usa ka katilingban, i-distribute man na niya ngadto sa kaayuhan sa tanan, di gid siya mahimong labaw kay tanan. Pero malabaw na gani kay iyang kahimtang, niyang iya diri mga members 14 taong lisura kana nanay korupsyon. Mo na tutok-tutukin ninyo ning nagwali. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, gipang-ayo ni Jesus ang mga masakiton o gihatagan niya kaluwasan ang katawhan
Busa malaumon kitang mudangop kaniya isip atong manluluwas ug moingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo, patalinhogi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. Bisan pa man sa mga pagpanglutos ug kalisod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga maghari na sa atong nasud ang gugma, hustisya ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ning COVID-19, makabato na sa hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga sila nga mihalina, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Patalinghogi nangamuyo kami, Amahan, ang among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return in to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaigunang imong ngalan, wabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Tugpasaylo kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, we will do your peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ayong mukalawat kanimo apan Pamulong ipamulong lamang lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
sa mga babae nga tanan. Pupulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa takna sa kamatayon. Sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit og sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Nya mo epektura ni kung kita sad maningkamot nga mahimo sad tang manluluwas sa atong isig katawo. Unsa toy buhaton? Kinahanglan mahimo tang sulugoon. Nya dili nato tiwasan ang nagantos na yung taon. Di sad nato himuan og masaba nga pakigpulong. So sa makausa pa, update sa atong mga slots nga nahalin sa Hope and Opportunity nga tag 2,000. Ang atong halin is 4,603. 397 na lang ang nahibilin. Ang St. Vincent Healing Strength nga tag 4,000 ka slots, tag 500 ni. Ang halin 3,390, 610 na lang ang nahibilin. Atong pakpakan ang Ginoo ug sa atong mga namalit. So maningkamot ang mahurot unta ni karong buwana, no? Ampo lang mo ba? Huwag mo ikadunit. Ampo lang mo nga mahurot ni 397 katag 2,000, 610 katag 500. Siyarog din ni mahurot arong buwana, no? Ana. Onya, kining atong special nga slot, Divine Power and Salvation, 180 ra ni siya ka slots. Nya ang buhaton ani, pledge. Tag 5,000 man ni. So pledge. Text lang mo nako or sa ato ba dihang opisina, muhatag mo sa inyong address, contact number. Nya mo angkon lang mo, asa mo ani nga bracket. July 16 to 31 ba? August 1 to 15, August 16 to 31, September 1 to 15, September 16 to 30, or October 1 to 15. Mo'y katapusang bracket. Sa pagkakaroon, 180 ka slots, nakuhaan na og 19 ka slots, 161 na lang nahibilin. First come, first serve. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanim. og manalangin kanato ang Dios nga mahan makagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuon. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan.